Good morning. Niya tay siling Bisaya nga daghang kay bunga oh. Pagkadaghan nagbunga ni siling Bisaya. Hmm? Kung namoy mga yuta diha nga way tanom. Hala pananom og siling Bisaya kay ngano? Pagka mahala sa siling Bisaya. Karon tag 380 ang kilo. Atong niaging Disyembre niabot og 400 kapin, more hapit 480 gud siguro to, 500 ba to. Iya karon ni steady siya sa 380. Lupig pa ang hybrid kay ang hybrid ni ubos gid tag 50 na lang kilo. Ang Bisaya wa gid mo ubos, 380 gyapon. So nay kadungan og baligya sa akong misis dito, naka-harvest siya og 30 kapin ka kilo. 1.5 kuno kapunuan ang iyang siling Bisaya. Ilihalin 380 times 30 lang. Naa sa mga 11,000 kapin. Di ba? Unya kada adlaw mag-harvest ini, kuti lang ni harveston pero kwarta man. Imo na lang ning agwantahon. Di ba? Kuti mo gitinuod ni, magkinanglan ka gunting. Butangan nimo ning kuan diri sa ubos, sako. Ini katagak sa mga gigunting nimo adto sako. So wa na. Di ay hinog ko sa ako ning similya. Muna hinog. Gagmay gid siya tinuod oh. Muna iyang bunga gagmay. Pero daghang bunga. Ang usa ka punuan guro makaharvest ka aning mga 1/4 kilo. O sa tupan na kay upat ka punuan, 1 kilo na. Na ako'y ipakita ninyo ron, suroy ta. Bisaya gyapon pero laing variety. Wa pay bunga kanira may dahag bunga. Wala din ni kani mga hybrid mo na iyang tapad. Kani Bisaya ni wa pay bunga. Kani Bisaya sa ni laing variety ra. May pagka-yellow samtang hilaw pa. O diha namunga na oh. Promobo pa ni. Medyo ni kulot-kulot po ni dahon na ni. Iya silingan hybrid. Hybrid na. Kani Bisaya ni. Na dahan nagbunga. Lahi po ni nga variety. Kapa oh. Lahi sa nga variety oh. Nga kana mga hybrid mo na oh. Nasagol-sagol yan itong itanom ron tungod kay pag-transplant nako first time pa man ko nananom aning sili. Unya ahat na kong tanom tag tulo pa kadahon ang similya, daghan ang namatay. Mo naghuli pa na lang akong Bisaya. Okay man puding Bisaya kay mahal man na dahag bunga oh. Lahi ni nga variety oh. Ada pa magani koy atsal oh. Atsal. Oh, sagol-sagol ata kini Bisaya ni wa pay bunga. Pero namuwak na oh. Yan namuwak na oh. O gatapan ni mga Bisaya diri oh. Mga siling Bisaya. Gatapan ni sila. Ini pamuwak ani, ini pamunga ani. Sa kadlaw na to hinarbis ani. Agwantahon na to ni harvest. Di ba? Dapat atsal oh. Dahag bunga. Nakoy atsal diri nga dakong punuan nga daghang bunga. Pakitoon ta mo. Kare oh. Dahag bunga oh. Sagol-sagol nga itong gitanom man eh. Kani ang Bisaya. Muna akong atsal nga dahag bunga. Oh, kita mo. Oh. Muna siya. Dayang tapad dili kay daghan. Kani mo daghan oh. Oh, daghan na eh. So muna siya no. Ang ato ang sili. Lain-lain variety. Balik na ning itong karaan nga sili nga Bisaya nga gagmay bunga pero daghan kay bunga. Pagkadaghan nagbunga tinuod. Nahala katong inyong bakanting yuta di halatam ninyo sili kay may 1.5 ka punuan maka-harvest mo 30 kilos sa tag 380 ang kilo
Aw hamugaway kay ang 11 mil. Kada semana na kay 11 mil, di na kada buwan na kay 44 mil. Nga kabaw kag pila ka buwan nimong hinarbis. Usa ka tuig kapin. Hapit mo duha ka tuig pa. Kausa ra ka tanom. Abunuhan na lang nimo 14-14. 16-16 ba? Di ba? Oh, simple guys. Simple arithmetic. Kaya nila ba yung amigo? Okay, thank you very much. Click like sa taon mo diha. Bye-bye.